tanan gyud pagkaon sa Maranao halang na ang option it's either halang or grabe ka halang. Hello mga kabisaya ug welcome back again sa Marawi City. Finally mga kabisaya, after 4 months nakabalik na kita diri sa Marawi City. 4 months ago, nakaani na ta diri sa Marawi City mga kabisaya, and for the very first time nakatungtong gid ko sa Marawi City nga safe and sound. Og kato nga time sa akong pag-vlog mga kabisaya, nag-focus kayo ko to sa ground zero, but karong adlaw sa tong pagbalik ato na sang i-focus ang food trip. Diri sa Marawi City mga kabisaya, left and right imong makita nga gapamaligya og pater. Og isa gining taybas pater nga imong makita diri kung musulod na gid ka sa city proper. Naa sila'y chicken pater nga tag 30 pesos og naslay beef randang nga tag 35 pesos. Additional lang kag 10 pesos para mahimo og double rice. Masarap chicken adobo. Kung makanimog Marawi City mga kabisaya, makaingon gid mo nga lami gid ang pater dire. Halang na yun. Ilang rice with turmeric. Dami ilang rice to rin. Although na siya turmeric, pero again, kana bitang wala bitaw siya nag-overpowered kayo. Naman ko yung pater nga, grabe ka. Isip ng tao sa turmeric, pero okay kayo dito guys. Next na to i-try ilang beef pater nga 25 pesos. Grabe ka, worth it. Makita silang beef eh, mura siya beef steak. Lamig siya guys, promise. 35 pesos. I must say, isa gini sa pinakalami nga pater nga akong natilawan diri sa Marawi City mga kabisaya. Og ang ilang timplada sa manok o silang beef randang pinamala. Sa Taybas pater mga kabisaya, diri na sa Tamiagi sa My Heaven Road og on the way kita sa MSU, but before ta maabot sa MSU ato sang agian ang The Farm Grill. So diri sa Farm Grill mga kabisaya, ilang bestseller diri lang chicken inasal o ang ilang pinakadako nga tilapia, but sad to say walay available nga tilapia anang pag-ana namo no, kay kuan man din siya kanang pre-order. But dili pud ka mahayan kung moani mo diri sa The Farm Grill mga kabisaya, kay grabe gid ka overlooking imong makita diha. Instead of tilapia, gitry nako ang sikwati nila nga tag 125 pesos. Grabe ka piso. Grabe ka pure. Naagian po na mo diri sa Heaven Road kaning ABM Badminton Court mga kabisaya, og daghan gid kayo gaanhi diri nga taga Marawi City no, kay aside sa badminton court makita gid nato grabe ka overlooking diring dapita og makita nato ang tibuok Marawi City mga kabisaya. Then aside ana sa nindot nga talan-awon, pwede pud kay mo mangaon og mga pidiring dapita kana ay coffee shop og naay restaurant. Og maoning Heaven Road mga kabisaya, usually gyud pag mangutana ka sa taga Marawi City kung asa agion ang MSU, mas gina-prefer gid nila nga diri ka moagi kay walay traffic. Then nindot pa kay diri agian mga kabisaya, kay grabe ka overlooking ang mga talan-awon diri. Kung magsige na kagbalik-balik sa Marawi City mga kabisaya, makabalo na sad ka kung asa ka shortcut para diretso na din ka mugawa sa may commercial area sa MSU. Og na nagita sa commercial area sa MSU mga kabisaya, and for the very first time karon pa kita makalibot diri no, kay katong last time ko nag-ani diri sa Marawi City wala gid nako nalibot ning mga commercial area sa MSU, but gakalabyan na lang nako ni siya mga kabisaya. Og kabalo ba mo nga halos makita gid nato diri nga daghan di kayo mga establishment, mga pagkaunan mga kabisaya nga grabe ka affordable ang price nga pang estudyante gyud. Ay, bibo, damihan yun. Ito ma'am, tilapia?
Tapos, tuna. Bakas. Ah, wow. Ganito, ma'am? Udang. Malasugi nga kinilaw. Balbakwa to? Nata karon sa J&J Restaurant nga located sa MSU Commercial Area mga kabisaya. Og isa ni siya nga restaurant diri sa Marawi City nga recommended sa mga estudyante kay aside sa na siya sa commercial area sa MSU, duol po di siya sa may campus or sa sports center sa MSU mismo mga kabisaya. Og mo niya tong gi-order, isa ka serve nga bihod, isa ka serve nga tilapia ug isa ka serve nga balbakwa. Katong na ako sa Basilan ug Sulu mga kabisaya, bihira kay kumakita og mga pagkaon nga color yellow or color green kaning just like this bitaw mga kabisaya. Kay sa Tausug nga pagkaon more on red food sila. Og diri sa Maranao mga kabisaya, makita gid nato no nga ang ilang mga dishes diri halos made of coconut milk og mga grated coconut. Mo gina ilang specialties dinhi. First nato i-try ang bihod or mudi. Grabe ka lang. It's been a while na pod nga wala ako nakakaon utro sa itlog sa isda og usually pag magkaon ko ani mga kabisaya it's either tinula or sinugba. Karon for the first time gid mga kabisaya nakakaon jud ko aning mudi ilang tawag ani nga nana siya gata, nana siya mga curry powder, mga other spices og grabe jud kay kahalang guys. Next na to i-try ilang tilapia mga kabisaya nga parehas sa gyapon ning timplada ba kay parehas sa jud color, parehas sa pud mga panakot akong nakita mga kabisaya. Cheers. Dami kay tambok kay ang tilapia. Cheers guys. So, muna yung balbakwa. Nawoy! Grabe ka humok. Grabe ka humok guys. Ay! There you have it mga kabisaya, mo po na itong unang food trip diri sa MSU Marawi City. From J&J Restaurant mga kabisaya, makita na gid nato ang MSU Gymnasium ug ang abay po na mo ang MSU Sports Complex. And finally mga kabisaya, nakasulod na kita diri sa MSU Sports Complex or Oval Tracks nila no og dako gi kay ni nga area diri mga kabisaya. Inani siya kadako mga kabisaya og daghan jud kay gatambay diri mga estudyante. And there you have it sa atong part 1 sa atong Marawi City food trip mga kabisaya. Thank you so much for watching.